Mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo midagsa sa mga bangko aron magpa-revalidate sa ilang cash card. Kini aron magkuha ang ilahang financial assistance gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Apan giawhag sa taga-OSCA ang mga senior citizens nga maghuwat lang sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay kay risgo kaayo ang ilang pagdagsa sa bangko. Ania ang report. Buntag pa lang, inguna niini kataas ang linya sa mga tao sa land bank nga sagad kanila mga senior citizens. Naghinam-hinam dahil sila nga makakubra sa ilang tulo ka buwan nga financial assistance. Apan ang problema kay na-expire na kuno ang ilang number o gikinahanglan nga ma-revalidate aron ma-withdraw nila ang 3,000 pesos sa ilang ADM. Wa kuno sila masayod nga ingon niini ang proseso apan bahala na kung mahasol basta makakubra. O, i-activate. Apa na-activate sa una pag-distribute? Wala po may istoryahe nga muna iduo de lanbang karong i-activate. Nya karong kay wala man kay naingon man kuno na expire na kuno ni. Isod kayo. Asilin niya. Gipasabot na ni Jeffrey Ocampo, ang Executive Director sa Office of the Senior Citizens Affairs, kung OSCA ang mga seniors nga maghuwat na lang silang balay kay tawagan na sila sa bangko. Sanglit giproseso na silang buhatan ug sa barangay ang pagdawat nila sa kwarta apan wa maminaw kuno ang mga senior kay gusto nang makuha ang kwarta. Muhangyo lamin ninyo tungod aning atong COVID-19 nga situation karon. Hangyo lami nga pundo lang mo sa inyong balay kay hatod ra mi sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay ang atong mayor nagunaw na gid taon sa unsay kaayuhan nga ma-safety kamo nining maong virus. Giulagway sa uska nga risgo ang gihimo sa mga senior busa awhag niya nga maghuwat sanglit. Aduna pa may napo ka mga adlaw nga makakubra ang mga senior citizens. Atong i-assure nila nga 10 working days man ang pagpanghatag. Okay. Dili gini mahatag gini mapaabot gini sa ilahang tagsa-tagsa ka cash card. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.